everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Well, we're not sure yet kung buhok bagyod ang gigamit nga higot apan basis amo nakita buhok gyud kato senyora. Unsa? O gunsay nahitabo sa akong apo. Dok, kumusta siya? Nakita ba ninyo kung si kinsa ang nagbuhat sa ingon? I think ang iyang mga samad ug ang nahitabo niya is self-inflicted. Unsa? Unsay buot nimong ipasabot, Dok? Nga magkahimo sa paghigot ang akong apo sa iyang kaugalingon? Ang nurse. Hain ang nurse nga nagbantay niya. Hain! May mga samad usab ang nurse nga nagbantay niya, senyora. Unsa? Ug matod sa nurse, ang imong apo ang hinungdan sa iyang mga samad. Unsa? Unsay buot nimo ipasabot? Ha? Imposible ka na. Dili makahimo sa pagpanakit og laing tao ang akong apo. Stanley is so gentle. I would recommend nga human siya magagawas din. Ipakita og usa ka psychiatrist ang imong apo, senyora. You think na buang na nga akong apo? Dili lang alang sa mga nalisuan sa pangisip ang mga psychiatric doctors, senyora. No! No! My apo's mental health is fine. Wa siya makinahanglan niya ng mga tanga nga doktor. Gisabutahi lang sa nurse nga nagbantay sa akong apo ang tanang panghitabo. Senyora. Wah! Pinaunsa na si Kateng. Nayabag ni Kateng. Gawawa ka na masab. Sa may dili mo nga sa ako pag matawa naman ka. Kami nga uno na gudron ni mo, Teng. Minga ko naman dayon ka na ako. Mingaw si mong bangga. Ikaw may bandog, di ba ka magpangita na ko? Ay, sus. Natulog ka pa manggug gaganina ba? Natulog pa ka? Nahinanok man kag maayo sa kuag tanaw God. Mao kitong nagadali-dali ako og sibat. Nanguryoso ko kay nagagubot man sa pikas kwarto. Ang kwarto nga naimutangan ni Senyorito Stanley. Ha? Nga man? Ay nagubot magud ang nurse ug ang doktor. Ano lagi? Nga ano lagi? Lamang gano'n, dinagahanay man kato sila. Ano lagi? Nagadali-dali sila. Nga uy? Nagdali sa Kateng. Ay, samok magkay. Diyos, bida ni mo mudag istorya sing oy. Ha? Pakulba hinam ka man oy. Sulti na lang kung unsa na. Ikaw ba? Ano magdali kaman oy? Magkasabot ka kung lakturo na ko sa pagsulte. Dili ba dapat ka ng detalyado? Di na, sige na. Idetali na lang nahitabo. Kalangay pa ba oy? Mao kini nahitabo ha. Nakatulog ako. Dayo nakamata. Unya kay kaihiun man ako. Hasta na! Apil pa na si istorya! Ay, detalye magkaateng! Pues, mao ka na. Sugdo na to sugod ba? Sa may kilabutan sa imong pagkatog, niya pagbata kahiyon si istorya? Ay, oo, mao man gani nga pamina utarong. Kay, namangguday ka ng sinugdanan, guteng. Unya-unya, mahinungdanon kay na ka nas istorya ka ng sinugdanan. Ang imong pagbataon niya kahiyon ka? Ay, oo, ay. Kaya kung wala pa ako makamata tungkol sa akong kaihion, dili ko makabantay sa nga nagdinaganay na dito ko ang mga nurse ba, nga na sila gitabang. Ay di na maguna bag-o nila nga may tabangon kay himatyon? Ay, oo, bitaw, pero nagdinaganay sila, ha? Kay nangita og gunte nga daka. Unsa? Para unsa man? Para putol sa buhok. Ah! Grabihan ni mo, sing. Uy! Oh, Buhok na pagitaan pag dakong gunting. Unsa ka ng buhok ka? baga kaayo og taas kaayo ang buhok, teng. Unsa? Og kini, teng, maokido. Maokide. Sige na, padayon ang istorya. Oh, kay baw kag sa ilahag putlan sa Kinsa buhok, man? sa Kinsa? buhok.
Ang atong amo, Deng? Si Senyorito Stanley? Usa? Ay, pag tas na kayo buhok si senyorito, nga di man. Ay, ingon di ay ko nga ang iyang buhok mao'y putlan. Oh, ingo man ka si senyorito Stanley. Ay ulag putlan siya sa buhok, pero dili ag ihag buhok. Ay tarong nga sing, uy. Kaya wa ko makasabot sa imong istorya. Kay nasayod ka ba, Deng? Nga nakita na lamang sa mga nurse ug doktor si Senyorito Stanley. Ilaong sa ihag kama nagihigot sa bagka kaayo nga buhok. Unsa? Mao to, Deng. Nga nagkabuang silang pangita kung hain na si Senyorito. Kay wala man sa ibabaw sa ihag kama. Unya ilang gisubay ang gigikanan sa singgit. Ay dito man nila kini makit sa ilaw sa kama gihigot sa baga nga buhok. Unsa? Unya, naunsa naman ang senyorito? Nakadungog ako sa ilahang panagsulti kaganina ni Senyora o sa doktor. Kay dito na ako sa ilahang duol. Nakadungog ko nga, kinahanglan ko nung ipakonsulta o unsa ganito'y ikatong giingon sa doktor, ay? Sa to? Ah. Kaya trek, doktor? Ay kabastos ni mo, oy! Kabastos man mo, karungan ang imong istorya, oy! O sahalan di ay tayong. Basta kayo ana nga doktor, kaya trek. Mauman tingali to. Di ba nga, para mas mga buangon man natin. Kaya trek. Ay say kayatrik di ay hanggaw! Aw! Kaya Naday say. Mao, unya, unsa naman? Ha? Klaruhan na, kay mo siya kung nahibawan. Para buang yun na. Oh, Nabuang na yung senyorito. maulagi, ambot lamang lagi, teng. Kay ingon man ang senyora nga, dili ko na. Di pa buang. Dili niya ipakonsulta. Apo, Stanley. Apo ko. Kaluoy niyang tanawon. He looks so innocent. Ang pinangga kong apo. Unsa na'y nahitabo ni mo. Misamot ka daghan ang imong bunog. Makaluluoy ka na kaayong tanawon. Apo Lola is here na. Dili ka nabiyaan ni Lola. Bisag unsa pa'y mahitabo. Dili na ko uban ni mo, Stanley. Lola? Lola? Nagpanampit siya na ako. Apa nagpiyong pa ang iyang mga mata. Stanley. Stanley, ni ara ko, iho. Apo gikupta ni Lola ang imong kamot. Ayaw na og kahadlok. Ni anak ko, apo, ni ara ko. Lola? Stanley. Ayaw. Palayo na ako. Palayo. Ako tuyong patyon ka. Wala ko tuyo, Amila. Palayo na ako. Stanley. Ayaw na makita na ako. Musurrender na ako. Stanley. Musurrender na ako. No, dili ko musugot. Dili ka mahimong musurinder. Palayo na ako. Bawa. Stanley, stop. Stop. Stop shouting, apo. Ako kini. Si Lola ni mo kini. Ayaw malukoy ka. Dili lang ako. Dili na ako kaya. Palayo na ako. Stanley. Palayo. Ito na sa imong paglihok. Tingali ko sa'yo mahitabo ni mo, apo. May mga samad ug may balik ka sa bukog. Igo na. Ayaw ko kika pa. Malayo na ako. Stanley, stop. Malayo. I'm sorry. Pero kinahal ko katumbuhaton. Unang higayon nga napatan ka ni Lola. I'm sorry, apo ko. Lola, ikaw bakit ka na, ha? Ikaw ba ka na? Yes, ako kini. Si Lola mo kini. Apo ko. Dili na ako. Dili na ako kaya. Surrender na ako. No. Di ko masubot. Dili ka mahimong mapilang, Stan. Dili mo sugot niya si Lola. Gihipos na nako ang usa sa mga saksi ni Adtong Kabiuna. O kinahin, puson ko, lakip sila si Usting og Masing. Buhaton ko kalayo. Magpabili ng tinaguan ang krimen nga imong nahimo.
I'm so scared. No, no. Wala sa imong huna-huna ang hadlok, iho. Dili na kita magpada sa hadlok. Di ba? Nga nagsapot naman kita ni anak. Dili na ta magpada sa hadlok. It's all in our mind. No. No, Lola. No. Nakita ko gid siya. Dili siya. Upuot ko niyang patyon. She has all the chances. Pero wa kaniya pa dyan. Nga sa ato pa. Wa siya kapasidad sa pagpatay nimo. Dili siya makapatay nato. Kay kung makahimo pa siya, wag na unta ko din karon sa atubaan. Lola. Nahadlo ka og Lola perfectly understand your fear. Pero dili ko mosugot nga mapriso ka, Stanley. Ang buhaton ta karon nga magpakaayo ka og dali. Aron sa ingon, makabiya na kita gikan dinhi. Kita. Yes, apo, kita. Dili ko ikaw biyaan. Kung asa ka adto usab si Lola. Wa na ko'y labot pa kung mabiyaan ko ang tanan ining dapita. Alang nimo, ibaligya ko kining tanan. Makauban ko lang ang akong apo. Lola. Pinangka kakaayo ni Lola, Stanley. I love you, Lola. I love you. And I love you so much. Lola love you so much, apo. Biyaan ta kining tanan. Og magsugod ta og bagong kinabuhi sa laing nasod. Diin, dili na kita niya mahimong masundan pa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!